120 ka mga Libud-Suroy ang na-rescue sa masakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office aron kalikayan ang aksidente nga nahitabo niadtong Oktobre sa miaging tuig. Si Chelo Valiana sa report. Gabi nakahukom ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mopahigayon og rescue operation sa mga Libud-Suroy. Moabot sa 120 ka Libud-Suroy ang ilang naluwas o Gipahiluna sa San Nicolas Barangay Gym. Samtang 94 kanila lakip ang mga minor de edad Gipahiluna sa Tejero Gym. Naka-operate na gabi a total of 120 ka mga individuals ang na-rescue na to o nag-house na to diha sa San Nicolas proper gym. Gihimo kini sa CDRRMO ang pag-rescue sa mga Libud-Suroy aron masiguro nga di na masubli ang nahitabo sa miaging Oktubre diin tulo ang nakalas tungod sa pagbaha. Nahitabo ang tulo ang nangamatay, no? Usanin dito sa iglesia nga Libud-Suroy mo tong gisiguro na to ang mga Libud-Suroy karon nga nasa mga daitayan, nasa mga dapin sa kasapaan. Samtang 70 usab ka pasahero nga na-stranded sa pantalan ang Gipahiluna. Kagahapon natumba ang punuan sa kahoy sa may sitio lupa sa barangay sa Pangdako tungod sa kusog nga hangin pasado alauna sa hapon nga nakaapekto sa poste sa kuryente. Hinuon na agian na ang karsada alas 2 sa pagkakaron. Uban ni Marlon Malgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.